Pulih, pulih. Klaro ko suka naman. Ando sa. Sili. Ibate na ni kuan nagubog naman ni. Bibi, para kay sayo to. Ayo, ipalaging kukuhan. Yung sang na pagikot ito eh. Yeah. Diretso. Hindi ya. Dali. Mahok ng ibit. Itir mo ko gamay. Atan na sa ibit. Gusto ko rin. Sige katawa. Yeah. Ready na. Bawang tayo mo. Ano sa resto? Bawang tayo. Hotdog. Sa bawang tayo. Ano na bawang tayo mo na? Apatin, ito. Apatin. Ada, anak-anak. Oh, ada kayak. Iya lah. Ya. Dari surat ay tinudok. Ay. Ay, benar. Uy. Hoy! Yes. Ang kamot. Sigapon sila si... Ay, nya ato sila taga chance. Balik sa kay mugbog sila god. Ay mugbog. Ay okay na ni ko. At tagalog sa alam. Yeah. Sakto sa ko ay. Yeah. Sakit mo ang kaya para Yeah. Dili dali ra kay taas kayo hapit na mo sa oras. Yes. Bukan ni. Ngapit na resto. Hagbay nga may tikom dagbalan sa ni. Ni mo si. Hoy! Ito ka nito! Dahog. 10,000. Oh, ya, sabra mo. Ano man na? 10,000. Ano naman? 10,000. 10,000. Wa man ni upog ni rapyo. Boning wa madali ko mag. Unsa? Wa madali ko sa ko kay bagtay.